Sayo sa buntag gituktok din ko sa kwarto sa kuugangan kay iyan nga ipasulod sa landahan ng iyang gibuhat diri nga biskwit. Sabay ingon og pangapio sa dira, tilawin ang biskwit nga ako ang ginama. Namay ko siya mga bayot. Ang gipa ang gikuan ani gihimo harina gibutangan og butter. Dayon murag margarine mo siguro pod. Lami jud kayo siya. Kanang gibutang og asukar. Murag 3 days ni siyang gibutang sa refrigerator. Gipa-freeze so sa dayon pagka next day na pod butang butter then pagka next day na pod butang butter. Hassle kayo kay dugay kay maluto pero kuan worth it ini kaon nimo kay lamay jud kayo. Ang gipayaman ano tangan og cheese gamay sa ilalim. Muna means hope ang iyang ka tasty ba? Tasty! Manay pa tasty dre. Magba sa'yo, may mong pineste. Namay. Kaduha na ako ni kuha. Mga bayot. First nga luto ni sa akong ugangan. Mayon akong ugangan pa nga pagkuha o pagkaon. Malang niya yung nakadalag patsada diri sa ako ang mga kagupa mga bayot kay pinasagdaan jud kong pagkaon. Unahon pag gani kog tunol before na sila inana na sila mga bayot. May kislam mo timan og binalaying mga gwapa ba. Pero amot nang kapul og kalahi nila ang naminyuan silang anak inion baka pud nila pag-treat pero base sa ko ang naobserbahan sa akong sister-in-law murag dili dili dahil galing kay kabalobi silang first love never die na ko ila ang anak. Kabalobi silang ilang anak mo basta kasabot na mo mo nang pinangga nilang ila ang binalaye kay gupo-gupa bi putag magtakilid o taas-taas bi pa natong ilong ay lang pa to ba nga kay murag paluwag na kulob na itong ilong dira. Kaduha na nato ning hiwa mga bayot. Namay gid siya. Dahil ka mapulan o gaon. Pero lamay itong potong kamantig sauce no o ginamos ba no? Nga halang. Yun makabayluan to. Mga mundo ta. Bisan po kung sa itong mga kalan-on direk nakaon bitang nga mga lami. Magpangita dito sa ato ang gidak-an nga mga pagkaon. Mga wunta. So ako sa ninyo doon mga bayot kanyang matukan ko dire og istorya ninyo ba maulawan pa ta. So see you later ha. Mata na si Karina inani kabus kagamo ang rombasta. Mga tulog mi magabi murag gikayatan og pulo ka. Pero dire So ato sa nang tarungon dira mga bayot ato sa nang hipuson dire. Kay aron mahapsay-hapsay ni dire nga to ang katulganan magabi. Dagkutan sa din nato ning suga diri no before nato ni sugdan ning ato ang hipusonon karong adlaw. Kay aron makita nato nang ato ang gipamilo din ha. Kani mga sanina ni Karen humanan ni og plansa sa kunugangan. Ako na lang ning ipuson diri o yutang sa kabinet. Kaning prisuhan na ni Karina din he perting bugata kay gisudlan niya og mga dulaan. Ato sa ni pang padaplin diri sa kadaplinan kay aron way sa gabal og maglakaw ta dire. Kani ato sa una sa amuha dali ra kayo ang paghipos sa among higdanan. Kay pilahay ra god banig ra og alugnan og habo. Unya ang banig sa amuha iguro na mo lukot-lukoton din ipatindog gawa na say na dayo na nga mo ang higdanan. Dari mga bayot, perting kutiha, daghan pa kayo ipang sitsiburin ipang tabon-tabunan ng mga kakamahan, then ipang dasok-dasok anang kadaplinan. Kaya ron dili ni siya mura og gidiskuhan unya og malukso-luksuan ni diri ni Karina. Kay kani ako ang binhi, ako'y tinghinlo, siya mo'y tig wasak-wasak. Ay mo kay buong ug unsa nang akong gipang pasok-pasok dira no, kana di ay mo nay sagang sa mga katuhuran ni Karina. Then pilon sa pudan ako ning among mga sanina diri no, kaning mga sanina mga bayot, wala pa ni plansahon pa na ako ni disir ni suoton. Kay og plan sa mga bayot sus Maria Josep kaning sabon nila dire makalipong isog pas ako ang nawong pa niya mong kwarto dire ay kani bitaw akong kinabuhi dire wa gyud ka humana ning ako ang pagpanghinluan ning kwartuha kay inyang taod-taod ani wa na buskag naman pud ni nya nahibong ko kaning mga hinukasan ni Karina og kaning mga nilabhan ng gisago kay gabi man god before mi nangatulog kani si Karina ang iyang gidulaan kani iyang mga sanina iyang gipang sagol-sagol mga bayot mo nang gipasagdaan lang nako kay sa iya na pong pangbuskagon niyang mga sapatos milabay ang 24 katuig mga bayot humana gyud kog hipos dire charang patsa no? Wow. Diba,
agi ko na sayop, gabrihan ako ang pultahan, dali nagsulod si Karina. Dayon, humana na niya og akin-akin karon mga bayot, luksuan na niya ligid-ligiran, awa na, guba na nga tong kaugmaon dayon ani. Kani manggod siyam, og maburingan siguro na siya sa iyang kinabuhi, kay wa manggod siya kadula, ang kanang akong gipang-arrange dira, mo na iyang gubon. Mo nang og makagawas, parte niyang lipaya mga bayat, kay makakita manggod siya og mga bata sa gawas. Kay og nara manggod mi diri sa balay, amo arang mga nawong iyang makita, murag gipulaan na siya. Waday ko recipe karong adlaw kay nagpalit ra ni kalanaw ni ako ang mga kagupa dito sa gawas. Murag nakapahuway-pahuway ako ang mga kumagko karon og gunit og kutsilyo. Humana mo kaon miningon ang kuwang ugangan nga mangadto ko mi sa gawas kay mamalit mi og protas. Daghan kayo mga vegetable diri sa kadaplinan mga bayot. Dool ra ni siya basar mo nang okay ra kayo og ipangtinda nimo diri sa gawas ang imo ang mga tininda. Unya mas bulo barato ang ilang mga protas diri og mga vegetable kumpara dito sa city. Naday dako kayo diri kalabasa amot pilay kilo ana. Namili day ako ang ugangan diri mga bayot og kanang mga kalanon ba. Dayon daghan kay sila gipang display po diri sa gawas unya napagyo dito sa sulod. Kung sa ato na po'y mga reject nga mga prutas hasta po day diri day daghang mga reject nga mga vegetable day nako ang binhi diri mga bayot miningon na siya tati come here kay makiguli na siya kay sure ko murag gigutom naman siguro na gakutoy ng tiyanan ni ba. Unya nakita ko ganagon diri mga bayot murag gaminopos naman siguro na kay murag na maggulang og nawong. Murag dugay-dugay na gyud nilang gipang display diri ba kay wala man gud pod sila oy kamaisan diri. Kung sa ato basta nay ulan ay baha diri po di po magpapil diri planeta nga kuwang himutangan karon mga bayot gabaha po dire pero kumingking ray malumos. Nakatangag na day nagbidbiro niya ako ang binhi diri kay akong gitunulan mga bayot kay gigutom lagi di kuno siya oy. Gipahigda din ako na siya aron di na mahulog nang iyang gipaslak dinha sa iyang baba. Wow mangay akong ugangan sa pikasindahan sa presyo mga bayot. Manang minanhi siya diri sa pikas kay basta hindi ay og makahangyo siya og 50 tabos ba. Tapos diri mga bayot. Well gatutoy akong binhi lang tawa ninyo. Gatutoy siya. Humana ka day? Finish lang ka? May nakatabi ni Karina diring amo ang katapod sa lingkod mga bayot ba. Nangutana siya pila edad ng puno ni Karina. Ingon kog 2 years and 8 months. Then biningon siya nako og may na daw kay kumo. Bye-bye! May na daw kay kumo story og Armenian. May na po daw kay kumakasabot. Alangan nga, hapit na rin magsungkod niya ako ang binhi diri. Kada adlaw ko na akong matagbuan na ang ilang mga lingwahe. Malisod po di ko kay balo mo istorya di ko kasabot sa. Grabe ha po kayo, bugo ni jud kayo di ko kasabot. Tawa ninyo akong binhi. Nangalungat akong binhi oh, gikapoy ni siya kinagad si ang tati. Langga. Langga. Before mi minuli, minhapit mi dinhi sa kanang tindahan sa mga sapatos sa mga bata. Pwede pang dagko siya diri mga bayot. Kani mga product diri ilang gipang display, made in China ni siya. Daghan kayo patsada nga bag-ong gipang display nila diri karon mga bayot kasagaraan pang bata gyud. Minlantaw-lantaw pa rin ko unsay angay ipasuot ni Karina kay og ganahan manggaling ta ingnon na nato nga tuang kapika sa ilo nga naay dindot itong sapatos para mo palit siya. Kasagaraan nilang gipang display diri mga bayot, mga sapatos ug kanang makavira nang imo ang mga kuko sa imong mga moy ba kay tugnaw-tugnaw na diri karon mga bayot wala na gi-display sila diri nga mga heels karong mga panahon na diri sa akong gianhian. Pwede na mi mga bayot. Mag-alas tayo pina sa gabi. Muna ngit-ngit na. Mo na ang gaaway na ang kagitit og ka lamdag ani nga mo ang planetang napuyan. Gibabaklay na akong binhi og kajut kay aron pod gutomon ni gabot na mo sa mga panimalay. Tawa. Og niya pa I don't like you ko no. Ambot og kinsay di niya ganahan. So see you later guys. Pagabot mo diri sa balay, naghugas din ko diri sa mga prutas nga among gipalit dito sa gawas. Kaya to ni sugdan og kaon diri mga bayot mentras bugno pa ni mga prutasa. Tarong mo tani hugas diri mga bayot kay sa gawas sa baning uban gipang display. Unya init-init biya karong panahon na. Abog kayo ang mga karsadaan. Unya daghan kayong mga sakyanan magagiagi dito sa gidispiha daling prutasa. Mao na tarungon ginato ni diri og waswas o hugas kaya aron mawagi ng mga buling-buling o mga abog-abog aning hipilit aning prutasa. Diri ra nako tapuson og wang favorite karong adlaw. Salamat sa inyong paglantawan. Don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye!